Uy! Ginoo ko! Gwapo niya. Salamat. Bye. Uy. Ako po ay naging masaya. Salamat sa Diyos. Kagwapa ka niya. Uy, ngano naman ka diri? Uy, kawan. Hi. Uy, tulala siya. Dawata. Una lang mo doon. Oh, tara na, Para ako Chips. ni. Yes, para imra. Kanindot, ani. Nagustuhan mo nimo? Salamat. Si Daddy. Dili siya naman. Managot ah. Gusto mo ito punta? Sa liyo nga dilitan niya makita. Kinsa man tong lalaki kaniyang ako nakita. Nganong dili ka makatupag sa kong pangutana. Bantay ka lang yun nako. Kung mahibuan ako kung kinsa ka to laki. Dili. Si Janice ka na. Umbay ka ba si lalaki? Ano ba ko? Ano sa parang gisakisaan ba ko sa kong nakita? Nagteksiyan ako. Magkita daw. Yes! Sir, wala ko sa bayan. Sir. Ako na lang mabayad. Bayad oh. Salamat, ma'am. Mauwaw mo sa tanim mo ni Ani. Darang sok Okay lang. Hanggang sa sunod na pa nakita. Bye. You make me happy when sky. Di ba kaingnan ka? Nga dili na ka makikita batong laki, ha? Pandad, mahal na ako siya. Kung magtuman ka man, layas! Chero. Gusto na. Ayun ang pag-ilak. Anak-anak ang tawag na siya. Kagwapa gina. Ay! Aray! Ang binaluwag ako na lang. Nguna ni Une siya. Oh, ito na. Mga una ta. Gipapangita ko ni Daddy. Ug kinsa ko nang makita nako. Adunay madawat nga dakong gamit. Serious ba rin mo nagbasa ng newspaper? Jerome, ano? Jerome, bisan unsay mahitabo, ayaw ba jud ko ibalik ni Daddy ha? Naglain na lang akong pananaw. Lipong ko. Ginoo ko! Janice! Kinahalamadala ka sa ospital! Maluwi mo! Tabangan na yun siya! Janice! Stable na iyang kaimtang, sir. Nakita ba ni mo ang nahitabo sa mga anak? Ha? Janice, dili ba hibuog tagkakanako? Yun.
Mahal ko kayo ikaw. Mahal ko kayo ikaw, Janice. Inuwa ko. Ito mo sa kong kapobre. Naigon ka niya. Kinalamay at sudlan og init ang imong tiyan. Kinalabkaon ka. Unfair niyo, Janice. Huwag yung kabistos na nakakabali sa kita. Dili na ako makagulay tili. Gusto. Patay na ginahin ko. Patay na ko. Dili ko na ikaw uban pa. Sa tibuo kong inubuhay siya, please. Tugod patay na ko. Patay na ko. Patay na si Jerome. Janice, ipatay siya sa mga sa mga gangster. No. Igo na. Ina paghilak. Ani ara ko nga andam unong kanimo. Brahel. Adios, Janice. Huwag mong hinaog ng dawaton mo si Brian sa tibuok ni mong ginabuhay.